Niya din si Ritoya Nano Jr. Mayong hapon, Pastor, asked ko sa Numbers 21:9, matod pa nila, Pastor, pwede daw magbuhat og larawan o Pastor, asa sa prebibyo ang tapulan, dili pa kanon. Thanks, God bless. Ako naman siyang gitubag igsoon tong niagi, kaning numeros 21, kaning mahitungod sa mga larawan. Pero ang imo na siyang pangutana, mahitungod sa numeros 21, Nueve. Nagtuko mo ning panakatong sa bitin, no? Nga giisa ni Moses dito sa Kamingawan, kung wa ko masayap atong tanawon. 21:9 nagingon, og si Moses nagbuhat og usa ka bitin nga tumbaga og gibutang niya sa ibabaw sa bandila og mahanabo nga kung adunay bitin nga makapahit sa bisan kang kinsa sa diha nga siya makatan-aw sa bitin nga tumbaga, mabuhi siya. Muni ang gihisgutan sa balaang kasulatan panahon sa 40 years. Itong panahon basa gitawag nato og Kamingawan. Gisulti siya didto nga context, wa ni siya gisulti sa bisag unsa nga panahon. Ug wa siya mag-ingon nga ang sa atong kapanahonan karon ato ni siya himuag larawan. Mismo pag Roman Catholic wa magahimo ani. Kita ba kag nay dakong bitin nga larawan gibutang da silang simbahan, wala man. O kining gisgutan dinhi nga bitin igsuon. Aduna na siya gitawag sa theology og type and antitype. Ang type igsuon mo ng landong, ang antitype mo na ang katumanan sa landong. Kung mag-ingon kag karnero, nagisgot ka na sa katumanan, kining gitawag nato og si Kristo. Kung mag-ingon usab kag bitin, nagisgot na sa katumanan, mahituod kang Kristo. Sa diyang si Kristo niya na sa kalibutan, kumututo ka kang Kristo, mga luwas kita. Sama sa imong pagtuto ka ni Antos bitin, aw sa bitin, nga diin kung napaakan ka, maayo ka, kay ang bitin dito nagsimbolo kang Jesus Christ, nga giisa. No? Giisa man to. Kung imo tanaw din sa John, no? Abrihan na to sa John chapter 3, okay? Ang 3:16, doon na may gisgutan din no? Nga punto, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga sa pagtungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kidabuhing dayon. 17 kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganit sa kalibutan dili aron sa kalibutan iyang pagahukman sa silot kun dili aron ang kalibutan maluwas pinaagi. 18 ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot apan ang dili musalig mahinukman sa silot kay wala man siya magtuo nga ang ngalan sa bugtong anak, no? Now imo makita igsoon nga kining biti kining Kristo nga nagbitay dinhi sa gitawag natong Kalbaryo sa cross, nagpahayag kana, nagsimbolo kana sa panahon sa ang bitin kaniadto sa Numbers 21 nga giisa, nagpahayag ka na igsuon og simbolo mahitungod kang Jesus Christ, no? Tanaw na to sa verse 14 sa John 3 yapon. Og maingon nga ang halas giisa ni Moises dito sa Kamingawan, maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. So sa ato pa, katong type, katong landong, nga giisa nga mao ang bitin, nagsimbolo kato sa antitype nga mao si Jesus Christ. Karon kay naisa naman si Jesus Christ, langsang na sa cross, nganong ato pa man handumon kung kaniadto nga naana, na-meet naman ang type, na-meet naman niya ang antitype, na natuma naman diha. Mo magani mismo Katoliko, wala man sila'y bitin nga gibutang diha sa ilang mga simbahan. Ang imo makita diha kanaramang silang Mary, Peter ug uban nga gituhuan nila nga mauna sila, no? So daghan salamat may tungod ang tapulan nganong interesado magyud ka nga dili pa kanon ang tapulan. Pakan na lang good na siya good. Isip nga usa ka gitawag natong Kristohanon. Pero lisod biya kayo nga imong gamiton ang Biblia para sa pangmartilyo sa mga ulo, sa mga taong tapulan, dili na siya maayo. Kung gusto ka makatabang sa maong nga tapulan, imo siyang tambagan nimo pagpangita og trabaho. Dili kay pagkakita nimo tapulan, kay na may bersikulo sa Biblia, idukduk na lang nimo sa iyang ulo, dili na siya maayo. Pero kung maghisgot ka og tapulan, Proverbio 10, versikulo 4, nagingon, mahimong kabus ang magabuhat uban ang usa ka kamot nga tapulan.
apan ang kamot sa makugihon makapahimong adunahan. Kung tapulan ka, makabusyog ka, no? So, ingana lang mga pinangga, ayaw himo ang martilyo ang Biblia, nga kita kag tapulan, imo din basahon ang Biblia, wa ta kabalo kung kinsay tapulan ba ka sa inyong pamilya diha, nga gusto niyo basahan sa pamilya, una ba kay amigo, soon, ang ato is redemptive nga ministry. Dili nato ipanghimo ang martilyo ang Biblia, nga tapulan dili ka agay pakanon kay naas bersikulos Biblia. Ayo ana, no? Daghang salamat nga na Brother Ritoya.